Kaya journey, klarohon tani ha. Discount dili pareho og loyalty. Sa discount, makakuha kag buyer pero dili siya automatic na makakuha og loyal customer. Daghan negosyo na libo gani. Mga pirmi sila ga sale pero pirmi gihapon walay ganansya. Ka journey, paminawa ni. Kung pirmi ka magpa-discount, unsay mahitabo? Customer mo balik kung naa sale. Kung walay sale, adto sila lain. Katawa ta gamay. Pero sakit kung negosyante ka. Unya, ikaw magunahuna. Daghan man kog customer. Oo, daghan. Pero wala kay loyal customers. Paminawa ni ha, ka-journey. Ang discount maka-attract sa price-sensitive customers. Ang value maka-attract sa loyalty-driven customers. Jemron said, "You don't build a business by lowering the bar. You build it by raising the value." Kung ang rason lang ngano ni balik ang customer kay mas barato ka, unsa man mahitabo kung naay mas barato pa? Simple ra. Muhawa sila. Klarohon nato ni. Kung ang customer ni balik kay naa sale, naa promo, naa markdown, dili na loyalty. Timing ra na. Ang loyalty kay mubalik bisan walay sale. Musabot sa imong presyo. Musalig sa imong quality. Mo recommend nimo sa uban. Discount maka-create temporary attention. Value maka-create long-term relationship. Nganong delikado ang permi discount? 1. Gina-train nimo ang customer nga muhulat. Kung permi ka mag-sale, ang customer mag-think. Dili sa palit karon. Hulat lang ta. Mag-discount ra na sila. Ikaw mismo naguba sa imong negosyo. 2. Gipagamay nimo ang profit. Gamayan naman ang discount, no? Pero minus sa margin, minus sa buffer, minus sa growth. Unya ikaw ra gihapon ang kapoy. 3. Dili na imong target customer. Ang pirmi ga discount, pirmi ga hangyo, pirmi ga reklamo, pirmi ga compare. Dili sila loyal sa negosyo. Loyal sila sa presyo. Na ako'y nailhan nga negosyo, pirmi sale, pirmi promo, pirmi last day to day. Resulta? Daghan customer, walay ganansya. Stress pirmi. Pag undang nila sa pirmi discount, ni gamay ang customer. Pero ni taas ang ginansya. Ni hapsay ang huna-huna. Sometimes ka journey, dili kadaghanon ang sukdanan, kundi kalidad sa customer. Loyalty gitukod sa value, dili sa markdown. What to do instead of discounts? Kung gusto ka og loyal customers, focus ani. Consistency. Pareho pirmi ang quality. Respect, tarong ug trato sa customer bisag gamay ang gipalit. After sale care, buhata ang follow-up. Pag thank you o paghatag og support. Clear pricing. Walay libog, walay tago. Ka-journey, mas nindot klaro ang presyo, klaro ang value, klaro ang klase sa customer kaysa barato kayo, daghan buyer, pero ikaw ra ang stress. Ka-journey, paminawa ni ha. Ayaw kaulaw sa imong presyo kung klaro ang imong value. Discount, dali buhaton. Value, lisod buhaton. Pero ang value mao gyud na ang mo-build og negosyo nga mulungtad. Kung nakarelate ka ni, follow this page. I-share ni sa ka-journey nga pirmi ga discount pero kapoy gihapon pirmi. Comment value kung gusto ka sa next episode nato. Ugma, part 4C. How to build loyal customers without discounts. Ka-journey, negosyo nga pangdugay, dili pang promo ra. Padayon ta, push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man diay. Trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Huwag kayo kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ gives me strength. See you, ka-journey.